So gusto na ako maigso ning kahapon nun, sultihan mo may tungod sa akong kinabuhi. Nga naman, Tungod kay nagbuhat og nindot kaayong mga butang ang atong Dios sa akong kinabuhi. gipuno niya ako sa gugma. Gugma para sa Dios o gugma para sa akong isig katawo. Sa una maigsoon, ang akong kinabuhi hugaw og dautan. Expression ako ng mga bad words sa una. Dili ko maayo nga estudyante, wala ko'y pagkakontento sa akong kinabuhi. Pero sugod nga gidawat na ako si Jesus. Nga akong Ginoo ug manluluwas. Na-encourage ko maigsoon magbasa sa Bible. Gitagaan ko kaalam sa Dios nga para masabtan kung unsa ang pasabot sa iyang pulong. Naapagyapon akong hubak karon pero dili na kaayo worse. Mubakon manggaling ko, pero igo na lang nga ubuhon. So dili lang spiritual, bisan sa physical nga bahin gibago pud ko sa Dios. Og number 1, sa akong ipasalamatan sa Dios maigsoon tungod kay gitubag niya akong mga pagampo. By the grace of the Lord Jesus, isa ko maigsoon sa licensed professional teacher. Nasayod ko maigsoon nga nagapaminaw ang Dios sa akong mga pagampo tungod kay tuol ko sa Dios. Now, akong pangutana sa inyo mga igsoon. Tuol ba kamo sa Dios or layo ba kamo sa Dios? Kani nga verse sa Bible, tudluan ta unsaon na makaduol ta sa Dios mga igsoon.